Alright. Hi guys, maayong hapon. Demis dagat. Malapit. Nako ipaila-ila rin si Miss Manuela Hapus nga taga ano nang Valencia, Bohol. Hi! Ano si Zaglato na ha? Hala. Dinda rin sa dagat nung kay makalibre tag sud ano. Hindi na pila ina ni. Na dagan na do lagi kapoy na kong panguha si Iskat sige rag pangwan nga far far away na kuno sa house. Na ari kang lato na ugat to na sa merkado imong paliton. Mahal. Agus sa kainganing kahagkom 40 na ni. Hala. Maayo diri pa rin nga taga negosyo mo ni. May pa. Mangit at nga ni ba sa hunasan? Mga guys, kani si Lang Lang. Ano po na si Zay Vlog di ay. Bago pa siya nasugod, basta ganahan mo bisita. Hani nga si imong vlog? Manuel Hapos gihapon. Manuel. Manuela Hapus. Hapus. Subscribe na mo guys. Hala nga ni mo lato di ay. Kuan lisod lagi siya hinluan kay kuan man imong ugat nga bato-bato kay makaon may apil. So na may mga ugat di ay ni. Ah, muha tag tubing ta, ngita tabing. Sila to ah. Ha, sagud. Malaki yung kami sila mga kikilahan nang kuha, bato I-vlog nimo? Daw ka naman ang vlog og laki bitaw, di naman ka mag gasgakos, di naman ka mapaduring-duding. Dito. No malis. Okay ra mag-vlog og laki, basta di laman nimo hagkan. Uy na nga na paghinlo. Muha pa tabi nga may nang gunis sa sudanon. Panakutan ang Iba sila na nimo. skin to ah. Hala. Iba oh ako. Ha? Oo, ko to. Oo, makadi ka angay mauwa kay gwapa ka. Ito. Oo, ka og gamang naong napizuot. Gwapag na liptin. Sa. Wala ko din ah. Hala ato magsigliptin kay mo. Mapadyak kay mo si Wod, wala ka nagtabako. Violet na ding. Hapit ka yung bayulit. Kasi nga naman ay mong wait. Mga lipstick, mga gawa mo kay kadit. Ako parang sama ko mga lipstick, karara mong simba. Hala, Bawal saka- ka ani na. Mukha mo ko na nigmarijura. Marami ang lagi siya. Hoy! Na malagi mga ugat-ugat na apil pa. Okay ra na kay gamay raman. Crunchy niya crunchy ka apil man bato gikaon. Kay kalawan le. Hang ra ba na basta way suka. Medyo siya hang. Weh! Hanghang di ay. Hang. Hang Tony. Halanghang di ba sa presko pa? Lahi din nang gikan sa merkado. Gasa naman na. Ah. Yun, natuwa. Mahal ba din sa merkado? Nani mi dito sa hagna, manguha mi ani magdamig bahaw adto sa kuan, saging dito sa dagat niya. Pag magkuha ani dito na rin ikaw igo ra yana sa dagat. Taon saging ra yun. Mahal din yung trabaho ani. Manguha ko ani niya. Ako kasi sige raman sa kumukmuk sa kwarto. Kapuhusan ko kang madlawa dun. Nagpadyak-padyak palagi ko. Aw, nakatanang kagta dyan. Aray, sakit. Hala, sakit lagi. Ato kung tabing tamong kuha at swibing. Nara na si just bato. Nas napod sa Wala ano man eh. Okay ra na din. Susunod na sa nai. Ano man eh lagi. Sa imong pagkakiat. Pagligo-ligo siguro nimo ganiha ba napandol ka. Mao lagi na. Ngan lagi na mga body ni magamping og pandul jud. Kaya, Agam na mga pandul karang ilang titan mo burot siyam ka buwan. Ah. Uban mapandol. Titanos man to. Uban Titanos. mapandol kay nga narang pagka danghaga. Kana jang mapandol kag siyam ka buwan nga Udo na imong tiyan kay lisod na samot tagway amahan. Mao nang ikaw Bing. Oh, Bing. Kay da pa man ka, adto jud gukod og laki Bing. Paghuwat jud laki may gukod nimo Bing. Di ko, dapat Mo ako sa nang pag nimo kay ako bisag nga ra ang porma. Wa ko na gukod og laki, ako may gigukod og laki jud. Ako po, di ko ko. Ako sukad gukda sa laki man. Pinagda ka mo? Gi ang gagukod sa ko kay Iro. Iro ra taon kaluoy. Mo na Bing ang itambag mo kay daga pa man sa kabing. Wa gyud man sa nang gumagugmay nga na. Ara bang edad nga 16, 17, 18 mo ra ba nay. Grabe din kuan na. Put-put jud nag imong gugma jud ganang di jud kakapagang sa imong gibati jud ganang grabe jud ganang jud ganang lukso na jud sa bintana. Tangan sa imong gibati. Mutakas na kay kuan ang laki gahuwat na silong. Nga naman jud na basta batag pa. Magingay pagkagdara ron. Dili ka may jara-jara. Kaya may jara-jara. Nakabang lagas pa lang nagi, basta ma-in love sa kagalit dai. Dari Valencia. Kaya nagburat ka rin ulit taon sa takas sa bintana. Maihag sa kang kuya. Uy! Ihaw Ala. sabi. Lamig man. Chat tatay ko na Cheryl Sarabusi nga mamords nga as dimiyaw karon nga arka gwapa. Mo na siya tagaida sa Aqua Blue Repelling Water Station sa Dimiyaw. Shout out ko ni Diesel Bonhan Lawrence nga taga-asa man ron. Tagahag na JL. Nga tagahag na. Oh, taga JL na. Ah. JL? Ah. JL. Simbahan? Oh, Jesus is Lord. Yang papa na pastor. Og si kuan pod Desiree Hungayno. Ang kauban ng simbahan. Idol mo kuno kanila og si Flora May. Agi ka JL eh, di ba ka? Amo kay Jesus is Lord man. Nakasimba mo ko na sa una kagang uyab kay nga na magandang relihiyon Jesus Lord. Pas magkita na na iswaki. Hunasan na ba dyan? Ta! Patay na na! Ila ba na? Wala hito. What you call that? What? Mangita mi dari kuan katong ipangitang nang lang. Gusto ko ako mo punit sa dagat. Katong lato ba? Hoy! Slowly! Basig mo rin ka ha? Katong siya kay nakakita ang pukudani. Katong lakaw-lakaw ko. Swaki na dang. Kaila ko. Swaki lagi. Tu apa dah? Tungo dili. Amo nita. Mak makatalag na. Di oy. Uy, oh. Makaon ni, makaon. Ako tengah-tengahan. Be, be, be. Hala gamay pa man. Eh, lain man na makatinag. Ila ma. Makan dek. Dili kay makatuna ko iri. Durante kasi mong Oh, macam mana? Di lagi. Kata malaki. Pumunta ng kuya, kuya. Suwakin ni nga niya. Oh. Ha? Pero namuhing na. Ako yung magawat. Ako yung magawat. Hawak kang. Di ako na makasamad. Lahi mo ito makasama kay mo itong kahait. Makauna mo ko na siya. Una kay Ako malaki. Dahil buka-buka. Maigron din yung taga Alicia. Di mo ko na siya makatanok. Tama-tama ka man. No. Bi! Ano to be? Ese be! Bina! Hi, baby! Asa man itong bay? Laka na lagi muna. Sawag. Ha? Dali sama. Kaya na. Ha? Has na. Has. Ano ba ba ninyo? Sana. Ay, hindi pala na. Sana. Hala, ansa ni? Ansa ni? Tanawa ya, ansa niya? Aha. Na, nagtaas na ha? Oh, ano sa? Parang taas ah. Ano ito? Mas! Dako na ni Siza. Mo ni. Lain na lagi na. Ijala. Mo na. Hi, Zara! Mo na. Si tawag na. Suaki. Suwak. Suwaki lagi ni. Baka mo guna na nga mo kung nga na sa agi. Bala mo, Taguan. Sukaan lang mo guna si Za. Magat ka ba niya? Hala, ugnit ako no. Yeah. Na guys, this is Unsa ba ni si Za ha? Wati-wati. Sa dakpa ko no. Bing nga na ako bing. Mata ko pa mo kukuon mawatay gani ko na tungo diha na. Ikaw di na ka. Hala, Ayaw, ayaw. Nanawa na noon. uy. This is a kinasun. Uy! Yeah, la. Oh, patay naman. Hala, Buhay. abuhi di ay. Umang man siguro na. Aw, umang ni ka na siga. Sigag mata umang. Umang mo Umang ni umang batasan ni mga umang dud. Manunod lang magdilang bay. Batasan. Ana ha? Ikaw tag kabot ya si Katiling Kilawon. Mo lami ra ba na? Lahor ba na? Lami lagi ni. Yasi, taguan na mga kuan yasi. Swaki kato ng kanon. Gagmay naman si Za. Nana isda. Ano katong ganihan ng gawas? Mura magsintipid. Mo kita kuan kanang nay. Gusto ala to. Wa na lagi ni pumunit na. La, wa na. Mabuhian. Kuy din naman gud na. Ala ito pa. Pogi ko na lahog. Ati Kara. Di apa lagi? Hala ka na dugbog noon. Haman. Halakay mo mangitimban. Lahi di ay. Kay batasan. Ay, labi na jud bitaw na. Ah. Na mo kuno si unod. Sa tiri makakita sa kasada. Kasada ka na makikras to. Ana crush, buI, mabagay ko dani. Kami na nagtago-tago diyan. Alas mo kuno kasagbutan pagkuling ako no. Di ko kapag propose. Uy. Hala ini lagi ni. Inay octopus no. Hala siya mani. So, bitaw hala. Ano? Bat. Hala. Bat mana? I, bat nga ano ning bata? Alam dani manu day gabi kay daghay managsak sa mga kapatuhan. Tadali sa squad. Kakita sa daghang suwa. Iya mi na tanawa. Nga, bagli na gisang buko-buko. Unsay kabuko? Ay buko-buko ang bagli na. Umunsa man ko. Bagli na mo. So wala na meron guys kay nakakita na migswaki tanawa tong yasi. Ila sa mga taagit eh. Nalipong na hinaw ko si Duko. Ato may agis ko an. Ato. Tara, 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 tara. Ta. James. Scott James, come here. I'm going to Come on. Hala giho, pangtagak naman noon nimo. Tanawa. Way klaro dyan ba taga? Aga. Agaha pa dyan kinuha. I'm sorry, baby. No, baby to. Baby to. Yuck. Danamis kasada guys. Doon na pag hinoon po. Maglakaw ragwan. Nuiti kalakhang. Na maat dyan ko guys. Ano ah. Dili ka mong bangot kay kagaba na. Kay ang gitara mo pagulingon. Gwapa. Ako kada bitin ko gwapa, man ko gwapa. Proud. Yara kuan. Adi ko ka nasa. Oye, siya na. Harap mo habi nga harap ning brown. Dali ko mukaan. Kay? Ano ini? Hindi ko skin Diyos ah. Mayroon natin cheese. Ang dati ko ng milk tea. Patlaw lang sa milk tea kay na taga diri mong tea kay way milk tea dito sa bukid. Sa tilaw, sana. Sa luto. Tara dyan. Sige ra. Halay ganjo. Skin. Kamaw lagi ka magbukas. Nga mo taga dagat.